Pang, dali na pang. Ikuan ang kape dali pang. Oo, mang. Maramang ko. Good morning. Kuan taron. Morning. Kanang ang among gikaon karon kay nakalugit man si Inday Nilsi og lubi. Lubi lang ni nga nilugit. Tilawi pang. Nagtilaw pang. Kuan na ni mo an lubi nga nilugit. Lami. Ka busy man yung mother ron kay Saturday ba ya ron. Happy weekend. Naibuwa ah. Hindi buwa pa. Tao ka man. Hindi ako ani pa ganahan yung kubuwa. Busy magud ko ron nga. Ako nagluto kanina nag-invite na mo lunch o dinner. Pa, hi ato mga followers pang. Hi. Salamat din tayo sa pagsuportan niyo. Pang tagnilugit nga lobi. Lami eh. Iba lami man pang. Lami ang buwa ma. Helmet kasi yung pagsumurta. Busy man yung mother ron. Ay, may event ugma. Ami din ang nalugit ng lubi. Lami gid siya. Lami pong buwa ma. Ano gid siya, di ba pa? Ma. Ano ang nalugit ng lubi?